RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jane. Onsalo, paubanon ko nimo sa Davao? May akong gusto nga ato kapuyo si mong iyaan. Ano na siya kauban dito? Musugot ka mga ato ko puyo silang auntie. Okay ra. Maayo hinoon nga ato ka ni auntie nimo. Aron dili ka magsigi hilak din Kaya magsigi ka maghunahon na ni papa nimo. Kano sa aming tabalargalo? Ug maha, mugikan tapi ko si Davao. Sige na, Jed. Pangandam na kayo, mugikan na ta. Muadtas ako sa lubong ni Papa kadiyot lo ha. Dool na bitaw din Pagyan dito ha. Olo. Pa, mubiyan ako din sa atong tapit pa. Nalinagid ko mga duwaw sa imong lubong pa. Kaya mo ato naman ko sa layo. Jane, lugaya gud mo ya. Kaya, nakiksulti pa ko ni Papa. Sa pagyo murag buang ga. Gisulti kang patay naman na. Sige na iguatas lulo nimo. O kaya, Maayo hinoon nga nisugot ka nga hindi ka mapuyo na ako, Jane. kanahan man sabgog ko nga malayo sa ambo tiya. Aron dili ko magsigi ko na una ni Papa. Ay na sa pagsigi kandam ni Papa nimo uy. Maayo na tong iyang kahimtang sa laing kalibutan. Gaw, Jane! Oh, uy, Gaw, Angel. Gaw, kumusta? Ay, condolence day, Gaw, uy. Namatay naman day si Tiyo. Salamat ka ha. Asa man di ka na puyo, Gaw? Nera mong ko din sa ilang tiya. O mao ba, maayo hinuon. May kauban ko din dili ko maglaay. Maog yun. Tili aras pa na ako uy. Wa lang ibaw Pila nam di ko katuig din silang auntie. Jane! Auntie! Ay, ikaw ay bahala din sa bahay, ha? Kay matuon una ko. Oh, sige, auntie. Pangaon unya mo ni Angel, ha? Ayaw mo pagutom. Oh, auntie, salamat. Ay, sige, arin ako. Maayo gani kay nakayaan na ko puutan. Gipapuyo ko din yung lipritanan. Gaw, Jane! Unsa naman, humana ka sa trabaho? Gamay na lang, Gaw. Nga naman, Gaw? Ako humana ko sa trabaho. Mag-cellphone ako. Ikaw, Gaw, ha? Di ba ulipon magkagmaayo na yung cellphone, uy? Ang gaw, wa matay laing linggo din sa ilang auntie. Dili mag-cellphone na lang gyud. Mag-Facebook, nya unsa pa na diha. Maayo! Uy, naaman lagi tao, Gaw. Kinsa man na? Wa mo makailan ako. Na, wag yun may makailan nimo. Kinsa man di ay kate? Inyo ra kong kaliwat, oy. Ako si Ate Mimi ninyo. Maubate? Ikaw, kinsa may pangani mo? Ako si Jane, te. O gining akong igagaw si Angel. Mauba. Unsa di ato ni mo, te? Ay, na ako mag-alagad sa usa ka simbahan. Ug ni ako, aron ipaambit ninyo ang mga pulong sa Ginoo. Unsa man, gusto ba mo nga maminaw kung unsa ka maayo ang Diyos? Sige, te. Ikaw, naunsa ka, uy. Nihilak man ko ka diha. Dili lang ako malikayan nga mohilak, Gaw. Karong Domingo, panimba mo ha. Dool raman ang atong simbahan din O, te. Ayaw mo kalimot nga mas nindot nga magpakabuhi kung naay Ginoo sa atong kasing-kasing. Atong likayan ang buhat sa dautan. O, te. Ayaw mo kalimot, simbagid mo. Ay, maayo hinoon. Ganaan na mo permi sa simbahan. Nalipay ko sa inyong gipakitang lihok, Angel, Jane. Tungod ra gito ni Auntie Mimi, nga ni Ari diri Auntie. Naigo mi sa iyang wali, mong nagsige na magsimba. Nindot ng inyong gibuhat nga malayo mo sa pagpakasa. Lili mo manundog sa mga batanon karon ha? Gawa na kyoy mga batasan. Ayaw ka bala ka, auntie, uy. Dili mo manundog sa ubang mga batanon nga way mga batasan. Magpakabuhi mi sigon sa kabubuton sa Ginoo. Gaw, kuyawan ni mo, Gaw. Umaabot man kang pastura. Dako ang akong kalipay, Jane. Nga gigahin mo ang imong panahon sa Ginoo.
Nalingaw ra man sa ko din hiti. Kay gaan kay nga akong dugan nga makabati permi sa pong sa Ginoo. Maog yun. Mas nindot manggod nga atong bisihon ang atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaysa atong usikan ang atong oras sa mga butang nga kalibutanon. Congrats, Jane! Ha? Nga naman ti? Sa sige nimo og simba dinhi sa atong simbahan. Sa sige nimo og attend o mga Bible study. Na-promote ka. Ha? Ikaw na ang head sa mga batanon karon. Mao ba? Salamat ti. Congrats, Gaw! Aw, dili na day ko maggaw ni mo, oy. Pastora na nga ako itawag ni mo, Gaw Jane. Unsa? Ay, nalipay ko sa akong nasayran karon. Labi na cute ni mo, Jane, nga ikaw na ang nangu sa mga batanon sa pagsangyaw sa maayong pong sa Ginoo. Nalipay sab gani ko, auntie. Kay daghan mang sama na ako nga batanon nga ako matudluan nga musubay sa matarong nga dan sa kinabuhi. Mayo kay ni anak ka, Jane. Pastor, unsay nahitabo? Mga gool malagi kay inyong naong. Dili na ta magagamit sa atong simbahan, Jane. Ha? Nga naman, Pastor? Tungod ining dako nga katalagman nga nihulga sa tibuok kalibutan. Kining COVID-19 ipasira ang tanang simbahan. Unsa? Maong akong hangyo ninyo. Padayon na gihapon mo sa pag-alagad sa Ginoo, sa pag-ampo, bisan og naa kita sa atong panibahin. Oh, Pastor. Gaw, nakabantay ka? Lisod na kaay si auntie pagsud ining virus. Naglisod na siya sa pagpanginabuhi. Maulig ikaw, uy. Ay, nag-uol na gani ko, Gaw, kay naputol ang pagsige na ko og sangyaw sa pong sa Ginoo. Gaw, dili naman kayo higpit. Dili man pareha sa una. Unsa man, manarbaho ta. Unsa man sa trabaho nga tong sudlan, Gaw? Bisag tindera lang gud, Gaw. Ang importante ba, nga may mahatag ta ni auntie. Kay naglisod na baya si auntie. Oh, sige, Gaw. Mananghita ni auntie. Ay, dili unta ko musugot nga manarbaho mo. Ay, pero unsaon man, uy, naglisod man ko ron. Dili ko kalihok sa akong negosyo, kay i-quarantine man sab ko kung adto ko og laing lugar. Kami lang unay maning kamot, auntie, nga may mahatag ni mo. Ay, nakamoy bahala. Ay, asa man sa manarbaho, Angel? Kuan auntie, naman ko'y dagang kaila. Pero, stay in lagi. Ay, nahala, sige. Pag-amping mo. Ay, salamat in town. Kay off na gyud ta. Lagi ka, uy. Ang kapoy, sabda. Tibok adlaw ta magtindog. Ay, adin mawa ang imong kakapoy, Gaw. Pag Facebook. Huwag na imang uyab ni mo. Sugta dayon. Ikaw, gawa. Ibaw ka ba agad nga bad na gigahin ako ning akong kaugalingon para ra sa Ginoo, Gaw. Gaw, lingaw-lingaw man good. Ayaw lang good kaayog seryoso, ha? Ah, sige na. Mag-Facebook na ta. Ano sa mga kadiha? Gaw, di ay makig-friend na ko ba? Asa ba? Be, Gani, oh. Friends ang pangan. tanawa ko no ko, be. Hala, kagwapo ko na niya. Sige, ikaw i-confirm ni be. Ikaw, imo mo gulang i-confirm. Ano na atay kalingawan, oy? Uy, Gaw. Nag-chat na ay. Hala, nindot noon. Ano na, nakikachat-chat? Salamat ha nga nagig-friend ka na ko, Jane. Koan kining. Tarong nga ang imong kamera, be. Taron, makita na ko ang imong kagwapa. Oh, Abi mo, Jane. Ipay kay ko nga nakig-video call ka na ko. ha? Ngano man? Kay nakakita ko nimo. O masultisab na ko nimo ang akong feelings. Unsa? Jane, bisa dodog bago lang ta nagkaila. O wa pa kita magkita sa personal. May espesyal akong pagbati diyan nimo. Prince. I love you, Jane. Prince. Salamat ka nisugot ka nga magkita ta, Jane. Okay naman ang panahon. Mao nga nakikita ko nimo. God, unsa man ning gibati niya, uy. Kumusta naman dito nga kung giingon ni mo, Jane? Koan, Prince. O pag hindi ka maluoy na ko, Jane?
Ang tinuod, Prince. Lahi ang akong gipati karon nga. Nakita ti ka sa personal. Nga naman. Ampot. Basta lahi. Nalipay ko nga. Nagkita ta. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Oh, Prince. Salamat, Jane. Uy, Prince. Gigakos manggod ko nimo. Imaanan na nga. Love kayo ka. Prince. Wa ko magtuo nga ingon ka di ay ni Ana, Jane. Ate. Dako kaayo among pagsalig nimo. Ang among pagtanaw nimo. Pero imo lang giguba. Kay may gikaabot ka di ay dito nga lalaki. Ate. Daghan ang nakakita, Jane, nga membro sa atong simbahan nga nag-uyab-uyab ka na o nag-abot-abot mo sa maong lalaki. Nawa ang ilang pagtahod nimo isip pastora. Pasaylo ako, te. Nahigugma lang ko. Kaming tanan nahugno sa imong gibuhat. Nawa na ang among pag-ila nimo nga buutan nga disipulo. Kinuo ko. Magbuwag na lang to, Prince. Dili ko sugot. Prince. Tuod lang ba sa mga tabi-tabi sa imong mga kauban sa simbahan? Buwagan pa ni mo, Jane. Prince, dili na ko kaya ang ilang pagsudya na ako. Inta mo rata. Ikatungod tang mahigugma. May kasing-kasing ta. Pasag din ang imong mga kauban sa simbahan nga mitamay nimo. Dili sila ang ikauban nimo sa tibuok nimong kinabuhi. Ako ang makikauban nimo. Ug ni ako nga nagmahal nimo. Daghan ang paagi kon unsaon pag-alagad sa Dios. Dili kay matiguang ka lang nga anha ra ka sa simbahan ang imong naong. Magbatong pamilya. Kay mao ka na'y gusto sa Ginoo nga magdaghan ta. Prince. Daghan may supak sa among relasyon ni Prince. Pero wala ko sila panumbalinga. Kinahigugma ko ni Prince. Sa pagkakaroon, nagplano nami sa among kasal. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Law kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon ang akong suliran. Aninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Charlene, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom, taga Bantayan Island, Cebu. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa amahan sa akong anak. Naglikay naman gud siya sa iyang obligasyon sa iyang anak. Aron yung hisabtan, sugdon ko diyang nagkauyab kami. Ingon ini ang mga panghitabo. Lin, kanong ba nga nag-uyab na ta? Gusto ko nga planohon na to nga itong ugma. Ha? Uy, dili pa ko magminyo, ha? Plano gani ta? Pangandam ba? Unsa man klase sa pagpangandam ang buot di ani mo ipasabot? Mubalik unta ko sa pag-eskwela. Ha? Kaya aron mapangandaman gid nato og maayo nga itong ugma. Aron di ko magresus pagpangitag trabaho kung maminyo na ta. Maayo sab. Unya, magkalagyo ta. Mag-uli araman kung gyapon din sa ato. Magkita araman gyapon ta kung mauli ko. Bantay ha? Bantay bitaw ka kita kagwapa dito ha? Ikaw yun, no? Ikaw lang ang babae sa akong kinabuhi, Lin. Ug taas kong pangandoy natong duha. Mao nga mo padayon ko sa akong pag-eskwela. Oh, Charlene, wa naman lagi ko kakitang genre nga namisita nimo. Nibalik naman siya eskwela, ma. Nag-focus pa to siya sa pag-eskwela. Mao ba? Amo kay siya mao eh. Kay magplano kuno siya og maayo sa among ugma. Mao mobalik gid siya eskwela. Aron kuno dili siya mag-isod sa pagpangitag trabaho kun magminyo nami. Saba mo diha oy. Naniguro baya mong kamugi magkadayon. Ma, pagkadaghan pa unya sa mga panghitabo, Charlene. Og daghan pang mausab ninyo. Unsay buti mo ipasabot, ma? Tambag ko lang nimo ha. Ayaw kaayo pagdahom nga kamo na gyud si John Ray ang magadayon. Kay pwede pang mausab ang dagan sa tanan, Charlene. O baka ha, mausab ang pagbati ninyo sa usag-usa. Dili na mahitabo namo ni John Ray, ma. Mahal namo ang usag-usa. Og may plano na gani siya sa among ugma. Hinaot pa unta. Aron dili ka masakitan. Unsa? Mo na isulting mama nimo? Lagi kuno. Kay basin kunog mausab pa ang pagbati nato sa usag-usa. Di na mahitabo, Lin. Ay, imingaw na mahinoon ko nimo. Karon human sa akong first sem, papaulin ako di sa ato. Ha? Magkita ta ha? Mangita kog lugar nga masulot di ka. Kay imingaw na kay ko nimo, Lin. Uy, nanong ni amon ta magkita din he? Huwag ka magkauyon sa akong effort na magkita ta. Nagsibsibay agad ko sa akong alawan sa aron matriti ka. Pero kita ramang duha din he. Nag-abang pagid kag cottage.
Di bagingan ta naman ka nga gusto ti ka masulo, di ba? Then, namiss natin ka. John, basin, ay, John, ang sa'yo mong buhatin ako, ay. John, basin mamagtos ko, ha? Ako bahala. Di lagi ka mo magturos. John. Magduha na kabuwan nga nibalik si John Ray sa iyang eskwelahan. Og magduha na sad kabuwan, sukad mi na hitabo. Og sa miaging buwan, wa ko tunghay sa akong rigla. Diyos ko, dili lang unta ko magdus. Pero kabantay ko nga. Magsige og lain ning akong ginhawaan. Hoy! Dali ulit suka-suka ka, Charlotte? Oh, pa, Tukan! Magdus ka ba? Ha, Charlene? pa. 25 anyos na si John Ray dihang nagkauyab mi. Apan ibalik lang gid siya sa pag-eskwela, alang kuno sa among ugma. Apan pila ka tuig sa among panag-uyab, namapdos ko, wa mi nahimo. Nag-ipon na lang mi. Og pila ka buwan dihang hapit na ko mga anak, nakadesisyon ko mobalik sa amo aron adto mga anak. Aron na ang akong mama nga makatabang nako og atiman sa bata. Unya, Maayo kay nakahatag pa si John Ray og suporta sa bata. Gatas og dayaper, nga estudyante pa man kaha siya. nakasabot man sad ang iyang mga ginikanan ma, nga nag-eskwela pa si John Ray. Ay, pastilan ninyo, Charlene. Kung wa pa lang unta ni ninyo sudli, dili unta mo maproblema og sama ide. Kada kong kalbaryo ana sa iyang mga ginikanan nga nagpa-eskwela pas ilang anak, unya nagsuporta pa aning inyong anak. Sige lang gud ma. Mura man sad ka og wa malipay nga doon na nang kay apo. Aw nalipay man. Apan dili pa man gid unta husto ang panahon. Wa man ninyo maplano og maayo ang inyong ugma. Ma, nakapadalagi karon para gatas og diaper ni Inday. Gitagana day ikaw og allowance ni mama nimo. Nagsidlayan ko diri. Aron may sobra kong allowance para padanin nyo diha. Uy, kabuotan sa akong husband to be. Ninyo na baya ni si Inday nimo. Sige lang. Mudalig yata niya ako diha papauli pohon. Aron makita kong nasa kamo si Indaylin. Kipigaw na sa pikon ninyo. John Ray, Oh, Charlene? Ikaw ba kini? Melvin, Kumusta? Minyo ka naman kuno. wa pa gini makasal, pero may anak na mi. Oh, di ay. Care for a drink? Snacks o ta? Akong treat. O ay ko balibari kay dugay na ba yatang wa na magkita. Ha? Magbuwag na lang talin. Ha? Naunsa ka, John Ray? Tanawa si mo messenger. Akong gi-forward nimo ang ebidensya sa imong pagluib nako. Unsa goy? May nagsinda ko ng picture. Nagkitaan ka niya nga nagkuyo mo sa kalalaki. Nagdit-dit ka din hagain. Samtang mo ako. Ha? Unsay? John Ray, mo explain ko. Wala kay angay pang i-explain. Kaklaro anang nga malipayon ka ba niya? Tumalay paggayon. Wala ko ilabot ninyo. John Ray! Unsay nagbuwag mong John Ray? Mauna, ma. Mawa na siya magpadaos sustento sa bata. Uy, apilon di ay niya ang bata kung nangaunsa mo. Hala, tawge. Ako'y makigsulti niya. Og tawagan, dili na ko tubagon, ma. Og i-block ko niya sa social media. Unsa? Gibuwagan ko sa akong uyab tungod ra gyud sa selos. Kung tawagan, dili na mo tubag. O gi-block na gyud ko niya sa social media. Wala sab siya mohatag og sustento sa among anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nag-eskwela pa ang amahan sa akong anak. Makapangayo ba gihapon ko niya og sustento bisan kung estudyante pa lang siya? Maghatagan ng gud-unta to siya primero. Karon, wa naman. Ikaduhang pangutana, kung pa nang lit makatrabaho na siya, makagukod na ba ko o pangayo niya og sustento alang sa iyang anak? Adto ba kumuduol sa kompanya nga iyang trabahoan? Kay gilikay-kaya naman ko niya. Ikatulong pangutana, kung pa nang lit makatrabaho na siya, ug dili lang gihapon siya mohatag og sustento sa among anak, pwede ba nako siyang makiha? Ilabi na kay dili na mo tubag tawagan o giblock ko sa social media? May katungod ba kong mukiha? Bisag dili mi kasado? Ikaw pa ug katapusang pangutana. Asa man kumuduol pananglitan, makadesisyon ako nga mukiha sa amahan sa akong anak, sawa niya pagsustento sa among anak. Asa man ko unang mudangop, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Charlene. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban sa ko ang partner pero wag na po mi mag-uban
physically. Kami gihapon ni si Dr. Obra, kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, behavioral, o mga problema sa ginadiling droga, problema sa ato ang pamilya, karelasyon, kaipon, sa ato ang trabaho, katrabaho, ato ang higala, ay nagdugaya, ipadala sa ato ang suliran, no? Sa ato ang email address na suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Legal ta karong adlaw gikan sa sulat ni Charlene. Og ang iyahang suwat kabahin ni sa I think child support, no? Sustento sa iyahang bata. Unang pangutana, nagskwela pa ang amahan sa akong anak. Makapangayo bagi hapon ko niya og sustento bisan kun estudyante pa lang siya. Mahatagan manggod unta to siya maghatagan manggod unta to siya permero. Nya karon ko no, wala na. Now, bata pa manggod mo day, no? Bata pa manggod mo Charlene. Now, ang kaning punto ha, di gud siya kahatag, di gud ka kapangayo kay wa man siya trabaho. Unya ultiman ang kaning support depende gud ni siya sa capacity sa atong gipangayuan og sa muhatag. Nya kani kay wa may trabaho, adto ta mangayos ginikanan, adto ta manghangyo nga hoy, apuhan, inyo maning apo, no? Kamo lang say bago aning responsibilidad sa inyong anak. No, kay wa pa man siya trabaho, pwede man ginanato siya lamahangyo og masturyahan. Di gani aw ngitay gitag kaso kay para makapangayo tag support og makumpel ang ginikanan nga mo tabang og moambag sa paghatag og suporta. Ikaduhang pangutana, kung pananglit makatrabaho na siya, makagukod na bako og pangayo niya og sustento alang sa iyahang anak adto bako moduol sa kumpanya sa iyahang trabahoan kay likay-likayan mangguggo niya, amo lagi ni, may kay makiksikit-sikit, katong palami pa. Pero karong panahon na, nga, naay responsibilidad na, dagbaw tag likay-likay, no? So, of course, kato akong gingon nimo kaganina, ang support, magdepende manggod na sa capacity. Karon kung na siya trabaho, na nagyud siya kapasidad, nga mohatag, makapangayo na gyud ta. Pero, dili man gud na pwede nga direkta ka nga moadto sa kumpanya. Ang una nimong buhaton, ang una nimong direkta duolon, ang pagtungod. Ang papa, anang bataa. Muimuhang angay, duolon, o pangayuan og suporta. Dili gani siya, mada, og saktong pakigstorya, adto tag korte, mo file tag kaso for support, unya, ang court mismo, mo order, sa imuhang kapapaan nga muhatag. Dili pa gani gud gyapon siya motuman sa court order. Ang korte pwede gyud na mumando og muhatag og order ngadto sa kumpanya nga moingon, oy, pilay sweldo ana, pain na ayaw nagihatag sa iyaha ang kani nga kantidad, adto ni ihatag ngadto kang Charlene kay sustento ni para sa ilahang anak. Okay? So court order ang imong kinahanglan, Charlene, para maingnan nimo ang kumpanya nga mo withhold sa sweldo para sa support. Ikaupat og ikatulong pangutana, kung pananglit makatrabaho na siya ug dili lang gihapon siya muhatag og sustento sa akong anak, pwede ba nako siyang makiha? Of course, natubag na ni nako, no? Ilabi na kay di na mo tubag tawgan og giblock ko sa social media. May katungod ba kung mukiha basin dili mi kasado? Yes. The answer is yes, no? Nga klaro na gid kay na akong pananglitan, di gid nimo siya maklaro og storya kay gi-block man di kag social media, meaning di siya ganahan makigstorya nimo or di unsa sad gahan nimo pagpakigstorya, pwede man nimo adtuon sa balay, manghangyo baron kas ginikanan, ipatawag baron sa barangay, i-exhaust na nato tanan, no? Nga remedies para maka suway tag muhatag bagdil og sustento og dili. Kung dili gani ikiha na nimo. Ang tubag sa imong pangutana, pwede ba nimo makiha maski di mo kasado? Yes. Kay ang support nga imong gipangayo, di man para nimo, di man spousal support. Di man ka entitled to support. Ang pasuporta man para sa bata ang atong gipangayo. And for which obligado siya isip amahan, kasado man or dili with you, Charlene. Ang iyahang responsibility ngadto sa bata nagpabilin. Di na mawala kay abi dili mo kasado. Okay? Ikaupat, ug katapusan niyang pangutana, asa man kumuduol, pananglitan makadesisyon ako nga mukiha sa amahan sa akong anak sa wala niya pagsustento sa akong anak.
asa man ko unang mudangop. Okay. Ganina, ning mention ko nimo nga kung mahimo, ipatawag, adto kas ginikanan, no, makistorya ta, usayang pamilya. Step 1. Ug dili gyud gani, suwaya na tong ipatawag sa barangay, manghangyo tag assistance pod sa DSWD kung pwede maka-intervene and then mapatawag siya para lang masturyahan. Dili gani gud gihapon siya muto nga, or if muto nga di mo ingon nga di siya mohatag, wa na gyud daylain daganan kundi adto gyud tag korte mo kihata. Dinhing dapita magkinahanglan kag abogado nga mo representar nimo. Mahimo kang moduol sa public attorney's office kung mapakita nimo nga qualified ka nga indigent, or mahimo sad nga mo duol ka og kanang mga non-government organizations or kanang mga NGO nga ang ilahang advocacy is ang protektar sa katungod sa kababainhan ug sa mga bata sama sa Children's Legal Bureau, kanang mga legal alternatives for women, kanang Gabriela, pwede kita mo duol ana, or mo adto sa Integrated Bar of the Philippines, kanang mga grupo o organisasyon namong mga abogado para mo dangop and makapangayo og referral. Pwede sad ta mo kuha og pribado pod nga abogado kung kaya na to. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga sukintig paminaw og maayong adlaw.